Bisaya lang mga kabaro, no? Marami lang sa mga Davao City mga kabaro, wala lagi basura. Ug sa karon ng McDonald's nga ni kay Tik, no? Uy, hi te. Kasunod ba? Bawasan na to. Hindi daw kayo. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Bitaw mga kabaro, no? Mayong adlaw mga kabaro, no? Mayong gabi mga kabaro, no? Karon pala ako gisuot. Kaya ano, landslide man. Gisuot na ako mga kabaro, no? Pakita na ako sa vlog, no? Kato nga panahon na mga kabaro, wala ako nag-vlog. Parte sa politika kay lisod kay mga kabaro, no? Ito nga. Karon, suot na mga kabaro, no? Ayos sa kinay. Mrs. Asamanta. Mayang gabi Asa man? Mga dumig kuan mga kabaro, mga dumig Rizal kay nag-text ang Rizal nga magpasingil na sila mga kabaro, no? Sa karon si Kinay kagawaso na kayo pag hilid na Kinay na kagawaso na ka. May kiss ko be. Mga kabaro, no? Punta mabot ang panahon mga kabaro nga kini si BP Sara puhon, si Ma'am BP Sara pag mudagan na siya pagka presidente mga kabaro, siya magimusunod kabalo na magitadaan mga kabaro, no? Pag panahon na ni nga mag full time kuyog ko silang campaign rally mga kabaro, no? Puhon og update lang yung mga kabaro, no? Kanya kabalo nagyug ka sa mga to. Kabalo na kayo eh. Ha? Rizal ta. Ano Rizal? Oo, di na ako. Alin mo? Kaya kung kabalo. So pwede na ate eh. Wala gwapo ang kuwan ko. Oh, landscape lagi na dapita. Ay, dili makita ang moon. Ang landscape. Ay, ang landscape di ay. Ang mindot. Ang pero gwapo ang moon. Karon. Ato pa swerte yan nga. Swerte nga adlaw ako ang mo. Mga kabaro, no mo ni ang dagway sa usa ni nga banda ni Matina na ba ni man, no? Oh, makita. Matina. MacArthur Highway mga kabaro, no? Mo ni dagway pagabi na mga kabaro, no? Di ba na ko? Tinaw, Ngit-ngit na kayo. hayag siya man. Hayag siya. Oy. Oh, dili siya. Wala city ang Aura. Muro na siya alas 5. Oh, yan ang Davao City. Grabe, kung nakas Davao City mga kabaro, grabe, sulit kayo. Kaya naman, tanaw na mga kabaro. Hayag. Isig kilig, grabe kahayag. Maski wala ano ba? Wala. Pusti gani nga. Walay pusti na, walay kuhan mga pusti no. Walay suka, pero pwede hayaga matakilid. Tungkol sa establishment mga kabaro, no? Tungkol na kadaghan ang establishment rin sa MacArthur Highway. Kaya karon na boxing pagkiruan na, no? Kaya kining dilapit naman. Kini mga kabaro, kining gihimo. Mo ni ang Paragon mga kabaro, no? Kini oh. Mo ni ang Paragon, gi-vlog na rin ni Kuya Dayo o ni Kuya RTV. Mo ni ang kabaro, no? Paragon. Oy, 24 oras ang pagtrabaho na ng Paragon. Okay. Madulo na taong Bangkir 1. Approaching Bangkir 1 Bridge. Oy. Oy. Wala magkaroon. Uyog na mo si Kinay mga kabaro, no? Na, di makita oy. Nawa. Ay, hayag kayo at malaya oy. Grabe ang tulay. Davao City lang ang sakalam. Nawa. Hayag. Grabe oy, hayag kayo tulay oy. Kinay daw bi. Uy, kita si Kinay. Kita oy. Tama. Kita oy. Oops, isa. Uban-uban kay lain daw yung pamilya.
Magkinuhan mga kabaro no na oh. Mabisi ni dire kung kadlawon pero karon kay alas 7 sa gabi imingaw na tano. Mo ni ang Claveria Street karon wala na to mga buhol-buhol nga wire mga kabaro no gi underground coupling na siya mga kabaro no. Di pa main tanawa main sulit kayo no. Oh, wala na to. Wala na tanawa main, wala na sa mga poste. Ingani ang Davao City. Tawa no. Big sa diri ay kani pa o na ba dayo. Diri lang sa diri na. pero sa amin nga Claveria nakakagod ang mga main road diri sa Davao City. Ginahinay na no, ginahinay. Kini siya Rizal Extension di ba no? Ay Rizal Extension eh. Rizal siguro ni. Rizal. Ang extension dito sa Diri aban. Papo taga Davao. Opo. Maningil yung mga kabaro no? Maningil. Oy. Maningil may sa alawan. Kuya. Mayong gabi. Mayong gabi. Si Kuya mga kabaro mo ni si Kuya ang Ay, kaway, rinter kaway. diri mga kabaro no. Op, kinain. Mga kabaro, mo ni ang old nga balay diri nila may no sa Rizal. Matay. Kisa na matay dia ya. Ikso ni Arman. Arman nga katong bayot. Sa karon. Tago. Uy, may mawagi ang bata. Ay. Oh, di man na. Sa karon mga kabaro, daghan kay si Main diri og kanang gitawag nga unsa gani Main? Kababata. Dili daghan og Unsa man? mga kababata o kanang namurnaan niya mga kabaro no nga bata pa siya no. Ay dili oy kuan na high school na ko diri. Ay high school. Nagstay. Kuan mga 4 lang katuig. Upat ka tuig si Main diri mga kabaro no. Good kuan. Pero pag college na nako dito nako sa kuan Matina. Dito na sa Alpa pag Sila may college. kuan laking kuan sila Manong laking Laking Rizal. Oh. Mo niya mga kabaro ng old nga balay mga kabaro no. Mismo sa tunga sa downtown mga kabaro no. Nagid sa sulod sa downtown. Tama ba ko Main? Ako ato ara man ang mga parente gud akong gipapuyo diri. Mga parinti ra gipupuyo no. Oo, mo. Allowance. Yung mga kakabaro karon nang nahitabo. Kinay. Makita na jud ka sa camera kinay no. Oy. Ay. Hi te. Kasunod ba, bawasan na to. Hindi daw kayo maglaba, bitaw, magbasa. Oh sige. Nay, nagreklamo. Sige. Oo. Problema. Automatic te. Oy, bye. Tara sa ko vlog te. Ay, napil pud siko. Si Kuya, apil si Kuya sa vlog ya. Apil sa kong vlog ya. Mga kabaro no, mag-update lang yung mga kabaro no. Yung mga kabaro. Mga kabaro no, sa karon. Kung namin paningil mga kabaro no, yung allowance o gamo ning kuhaan ning mama nga kuan. Aman ta man sa Macdo o si Jolobi. Asa may mas rules mo ah. Ang akong ikuan kay labay si Kinay. Ano sa gawas oh. So mag-order lang ko. Order lang ka. Oh, sige. Oh, dito na to sa San Pedro kaunod. Oh, ayo kini. So, unsa man? Ayaw. Diri lang sa mo paabot. Oh, dili na 99. Kamo. Unsa man imo ha? Kuan ako ah. Puan. Burger. Burger ko ako. Isa na ang kuha ni mama. Alawat. Mga kabaro, amo sa ning kuhaan ni kuha ni mama no. Ang amo ang nasingil dito. Amo sa ning kuhaan. Di ba naman sa mama pag iskalibo kuhaon. Alam na si mama sa mga baro no. Kada paningila na mo di main. Ay, di ay. Kung sa karon lang yun, for vlog, purposes lang niya. Na, oy. Ata lang na. Hindi ko masugot. Hindi mo sugot. Mga baro, update lang biro. Marami lang sa mga Davao City, mga baro. Wala lagi basura. Sige, asa ka mo tanaw mga baro, no? Nga na, ang pagdumala ni Ma'am Inday Sara dito sa Davao City, no? Nindot yung Davao City, tinuod lang. Mamito na nga ning daog si Ma'am Inday Sara pagka Vice President tungod sa nakita sa mga tao mga kabaro no nga ang Davao City grabe oy og kalimpyo lang mga kabaro sulit kayo ang kalimpyo dito sa Davao City no sigasa ka mo ani mga kabaro wa gyud basura oy
Og sa karon ng McDonald's nga ni kay tik no. Na si May no. Lo, May. Nag-counter na lagi ka. Ha? Oh, talas mo na. Sa karon. Oy, Television ko. Norante. Kanusta na na-install ko eh? Wala pa. Dali na. Bulan lang yan. Ha? Ngayong bulan. Naging bulan? Dali kayo. Oh. Take out. Pick up. Yo, May. Uy. So, burger na. Dara. Kini na ko ah. Ayun, mahal na. Nga naman. Dara. Cheesy burger McDo. Kini. Kanilang. Sinaduan na to. Nagdubling. Dili eh. Diyan man. Ikaw na dia. Mga kabaro, no? Tingnan na kahitik ang McDo, no? Huwag si Kinay na mo. Oh, hi! Kinay, dalang ka. Dalang ka? Ayun, lakaw-lakaw Kinay. Mingawon ko ba? Oh, ay. Musakay man. Tingin ka lang to. May, nabi na ko ikaw na ang kahira dito ba? Gani. High-tech na siya. Pero wala pa Grabe. man akong kwan. McDonald's mga kabaro, no? Murag High-tech. high-tech na kayo, no? Grabe, sulit kayo. Ay, murag kahira man, no? Ay, mura siya. Pabor siya kung na kay mga Paymaya, Ay, Gcash. mga yun ana. Ano ba? Di na ka mato dito para Dili na. Mo kuha na lang nimo is. Yang order, ihat na lang, order. Ano ba? Dili, i-pick up lang yapon nimo siya dito pero dili na siya money involved unta ba. Ay, okay di kayo di. Ay. Ang gusto nila may tabo is kuha na lang card. Okay. Karon mga kabaro, no? Sige na. Ay, oo, 2022. Grabe na ka-high-tech, uy. Gani. Isod po kayo, 2022. Parehag punta sa Siguro 9. sa gawas no. Siguro, no? No, dili na sila. Asa ka, mag- oh. cash. Manggawas ta. Manggawas sa balay. Nanang kita sa gawas no. Tanay sa gawas mga kabaro, no? Ug sa karon, may unsay makasulti mo sa Dallas, Davao City, may grabe, no? Wa gi basura ba? Patik limpyo bisig asa na nagigita to ganino. Grabe, no? Ya kini mga pila ka bulan ni kini nga kabling mga kabaro. Diri sa Bulton mga kabaro, no? Ambot na kung makita nila ang kuan mine. Pakita ra gud. Ang bulan. Kanang ito lusuga mga kabaro, no? Bulan to, no? Di makita. Mo na swerte kayo ang pag-vlog na to karong gabi una, no? Yeah. Na mga wakwak ko. First Jollibee, mo ba ni may ang first Jollibee diri sa Davao City? Ay, oo, kana. Or katong sa Matina Crossing? Dili Kini. kana. Mao na eh. Paki-comment ko mga kabaro, no? Kung mao ni ang first Jollibee diri sa Jollibee. Jollibee Bulton? Jollibee Bolt. Sure? Lagi. Okay, sure na mga kabaro, no? Mao gid daw. Update lang mga kabaro, no? Mga kabaro, no? City Hall sa Davao City, mga kabaro, no? Kabaro. Wow! Kanindot na lang yun sa Davao. Oy! Kabaro. May Davao mga kabaro, no? Davao City Hall. Unya ka na, Freedom Park, may. Freedom Park. Ini mga kabaro. Ini, San Pedro Street, mga kabaro, no? Hapsay kayo na San Pedro Street, mga kabaro. San Pedro Street, hapsay kayo, no? Ala City 15 mga kabaro. Nangyari na ang sitwasyon nila. Kaya namin sa Davao City. Oo. Okay. Lagi pang ayos sa gilid. Ay, humana na yung dalan. No? Humana ang dalan. Malo biya ka. Hingani ka paspas ang Davao City. Proyekto dito na sa Davao City. Paspas kayo. Kabaro. Ito. Lagi ko yan. Yung gilid. Sa Pedro Street. Panahon sa gabi kay kung adlaw mga kabaro, Kinay. Traffic po sa gamay kung adlaw mga kabaro, no? Kay one way raman dito ri. Kapoy ang Kinay? Kapoy na siguro no si Kinay ba? Mga kabaro, no? Mo ni ang dagway diri banda. Sinar, yeah. Alorika mga kabaro. Ito itong Alorika may doa ka. Ang guwapo ano yung kabaro. Matina IT Park Alorika. Kabaro. Grabe oy. Oh, kanindot na lang sa Davao City oy. No, Starbucks. Oy. Kabaro. Grabe oy. Iniasa na kong partner. Tara. Let's go! Sa park Pinimitis mga kabaro, no? Dito rin mga
Pidox banda. Pwede din sira ah. Napayaran pag ginagamain magabi eh. Let's go. Okay. Okay, solar dan suka. Solar. Ay. Amo ning park. Ini bike. Ya. Kinay dili lang ka magkuan, dagan-dagan kay dagan magsakyanan. Oops. Ano yung mga kabaro, no? Nga park, mga kabaro. Op. Dili tamay, sayag main. Atubang sa dalan. Mga kabaro. Grabe, oy. Ngit sa mga kabaro. Pero, okay lang, no? Oo. Ayun kay pangit mga magkaon siya og sagbot. Dito ka na main. Para ito nga atong pagkaon. Wow! Mrs. Tagasa, tanggal akong helmet siguro, oy. Kuya, sige na, no? Wait lang, takal lang helmet ako. Mga kabaro, ano, magdit-dit sa amin ni Mrs. Dri, ano? Dit-dit sa amin ni Mrs. Abe, mong helmet man, be. Maraming mag-uyab ni Mrs. no? Nag-take out ni yung McDonald's mo ito nga maraming mag-uyab ni Mrs. Ron. Ambyo na mo mga kabaro. Mga kabaro highway. MacArthur Highway mga kabaro, no? Oo no. Oy, bisag ninyo na mo mga kabaro. Kinanglan, di na mawala sa inyong mag-asawa no nga marani mga kabaro, no? Kinanglan, dili mawala ang inyong dit-dit mga kabaro, no? Uyab-uyab. Uyab na ko ni sa una nga asawa na karon. Nya. Mga sabi mga kabaro, ay matutong pagkaon di. Oops. Wala. Sige man, ikuan ay nang suga namatay ayaw sa taon. Dili mo ra kuan sa sensor. Sensor. Nay tao. Sige daw. Ato nang abrihan daw. Nay tao. Okay. Sige na naman, sige na. Dili nagkaon og sakit siguro yan tiya, nagkaon man og sagbot. Anak man daw na pagka Basta kuan. dagan lay kag alam sa mga ingana man. Nag-research man po. Why straw? Oh, tanawa oh. Pag may muagi. Pag may muagi lagi sensor siya. Why straw? Oh, wala straw. Uy. Wala yung magbaro, no? Among beat ni Mrs. mga kabaro, no? Kaya diha, IT Park, SNR, yan. Among atbag mga kabaro. Wow. Highway. Dala na mga kabaro. Ha. MacArthur Highway mga kabaro, no? Nya, Pidox. Nya main. Kaon ta. Sa karon. Kinain lang ihang ikaon sagbot. Sagbot yung ikaon kinain. Oops. Okay. Ano na siya? Pineapple. Pineapple. Kalamis pineapple eh. Nya, burger. Ay, ano si kinain? Kinain to guys, kinain. Kinain na. Basi kali ba mo sa kinain? Ha? Hindi. Kinain? Oy. Hindi ka ni? Update tayo mga kabaro, no? Mga kabaro, nangawan mi ni Mrs. Lami mo na yung mga mga kabaro na kung magatubang hagdalan. Magkawan ko ba niya, nagatubang hagdalan. Kanya, bakit kasi mga kabaro, no? Nako'y vlog ani adlaw. Mga kabaro, libutang lang siguro ako sa description box. Mrs. unsa man imong gibati nga dili ta nangaon? High-tech. High-tech? Ano high-tech man? Ha? Park nga dalan. Park Kadalan. Sidewalk. Pero ay, wapa ba sa Mino? Pagkakuha Mino? Salamat niyo ba? No? Ang landscape niya mga kabaro. Kung adlaw
Tanaw ni siya mga kabaro, grabe ang landscape oy. Nindot jud kayo. Kuya kay pagkaplano o kinsa man ang architect or engineer ang nagplano ani nung design. Ah, baro gwapo kayo. Nindot kayo, gwapo nang sila nang tagwapo ani. Nindot. Ya, mo kinain kumusta man? Oy, bawal buhian. Kaya dapat mo kalsada. Kwarta ni Mama Nilia no, amo gi. Gikuhaan na mo no. So kwarta ni Mama Nilia mga kabaro mo ni nga. Mga kabaro no, dili na nato to vlog. Ikaw. Oy, kinain na sa mana. Sumana kinay. Mana? Ha? Mga kabaro no, dili na lang mo photo na mo vlog. Oh, mine. See you Next video. See you next vlog mga Kabaro. right no.